Mga igsuon, diha sa atong kinabuhi, daghang mga panahon nga diin kita makalimot pagpakita sa unsay atong pagka-Kristohanon. Unya na po'y mga panahon nga maisugon ta nga ipakita nga kita Kristiyano o gatuo jud ni Kristo. Kahinumdum ko sa eskwela pag pagkapari dito sa Cebu, na may yugto sa mong pagkapari o sa katuig kanang gitawag man ang pastoral year, kanang dili bitaw mi magklase o niya papuyon mi sa lain-laing dapit kay patilawon mi kinabuhi, lain-laing kinabuhi. Unya naman ay duha ka buwan nga gitawag og job immersion. Kanang job immersion, ipasudlon may trabaho nga mga seminarista pero dili pa hibawon tong agency nga mga pariunon me. Kaya pay maibaw sila nga pariunon me, di naman po misuguon. Kaya mahadlok naman po sila gabaan kay pariunon gon, no. Mo nga ang mo-arrange ana ang rektora sa seminaryo, ang pastoral director, unya ang tag-iya sa institusyon. Aron makatilaw jud kag tinuod nga trabaho nga kanang trabaho gud pariha ang uban nga tinuod nga nanarbaho. Pero ang amo kay exposure man to kay para-pari man me duha ka buwan. Dito ko madestino sa University of Cebu kanang UC nga nasa San Siangco campus. Kami ni Father Lubiano kanang pari pod sa katedral nga naa karon. Kura paro ko sa baang kaniadto. Classmate mami ana. Sud sa duha ka buwan ang among trabaho tigkiskis mi og janitorial, tigkiskis mi babulgam sa mga classroom sa UC. Kanang mga koridor magdami og kanang bungay nga kanang dumpo og tumoy, kanang pudo og tumoy. Mo among buhat alas 8 hangtod sa alas 5 sa hapon. Unya hago ko pod niya banga pero luod. Kaya kanang bitang mga basuka nga manapot anang kilid anang mga lingkuranan, kanay pamutang ang kilid sa jealousy blades, kanya kanang mga hukaw nga nanggahi. Kami may mang kuskus ana. Kay gisusod mo mig agency, janitorial agency, wago kahibaw to ang supervisor ng mga seminarista mi. Balik duhang buwan. Pero malipay mami kay daghamang daga, no? Kay daghang estudyante sa UC, no? Malingaw mi magdamig bungay, sige mi tanaw-tanaw og daga. O niya, hago mo po usahay kay area-area man. Pero sa mga usa ka buwan na namo nga pagtrabaho, upat mami ato ka seminarista dito sa UC, matinga ang amo mga kaubang trabahante nga mga kanang di tigsimba ba, kanang mga murag irihison kay manguros man sumi padong mukaon. Kay seminarista gud me. O niya o kanang maalas 12, niya mo bagting tong kanang murag bell sa kuan sa university. Sa chapel, sa university, mag-injilos man mi. Anja, inig alas 3, mag-chaplet man po mig Divine Mercy. Moto, sige sila pangutana. Unya-anha naman na sila tuganan, inig despedida na nga mga seminarista, din mga pariunon, di ini. Anha pa sila, mangayog pasahilo, sagwa sila isa. Yung pasahilo, mi brother sus, pariunon, maday mi, pariunon maday mo mura mo mag-among gipatay-patay og sugo kay og bag-o pa ka kadaghang makagsugo paguton kag lingkuranan bisag unsa kay suguon man pud ka sa murag senior nimo. Pero mga usa pa ka buwan gaduda na sila nga kini lahi kini mga tawhana nga di jud ni parehan nato ngano man manguros lagi padong mukaon kini mag-orasyon lagi mag-injilos lagi og alas 12 sa udto. O na mag-chaplet o Divine Mercy o nagmaalasay sa hapon o mag-overtime sa university, mag-orasyon lagi. Nga naman, mabati nila nga naay tunob sa Kristohanon nga kinabuhi tingali diha namo. Mo po ni ang naa sa Ebanghelyo karon. Ingon na Ginoong Hesukristo, ayaw ilimod og Kristo og Kristohanon ka. Kay og ilimod nimo nga ako ka, ilimod po ka sa kong amahan. Pinag mo angkon ka nga ako ka, angkunon po ka sa akong amahan ngadto sa langit. Buti pasabot, be proud of your being a Catholic Christian. Let us be proud of being a follower and a disciple of Christ. Ayaw ikauaw imong pagkakatoliko.
Ayaw ikauaw imong pagka-Kristiyano. Ipakita og unsay mga kostumbre nato, unsay naanda nato nga mga buhat, ato ginang ipakita bisan pag naay mga tao nga mosaway nato ug naay mga tao nga mobiay-biay nato. Usahay o mga untag mahalong restaurant, mahalong kananan sa una sa upay kubig, og mahalong na sudan, og naay crispy pata, og naay mga mahalong pagkaon nito mga hamonada, piskay makaso isaka ng kamot, no, inig blessing. Lord, salamat sa grasya, murag magdupa-dupa kay ti aba po crispy pata. Pero magsudan na kag guno, unsa ka na bitong guno, og di ba ka ng danggit nga hait nga gagmay, murag imong pinangurusan murag minudo po kay maikog kag makit-an ana imong tapat nga lamig sudan, pero di mo tuog Ginoo. Be proud of your being a Catholic. Ayaw ikauaw ang atong pagka-Kristiyano kay mao man nagiingon sa Ginoong Hesus karon. Sa atong kinabuhi, maunay maghatag nato og kusog og inspirasyon. Ngano man, daghang mga panahon nga atong isalikway si Kristo, asa man napita sa tulo ka mga paagi. Primero, usahay, di nato maangkon si Kristo diha sa atong gawi. Mo na primero. Usahay isalikway nato ang Ginoo kay di ta murag maglisod tag sunod sa unsa iyang ipabuhat nato. Ang atong batasan usahay. Makadungog bitaw ta nga mayon tagsos Kristiyano maunta di man makaog iro ng batasan. Ingno na gani kag di makaog iro muna na na mauta. Kaya kanang iro mukaong kung nagpanos. Nga di ko kanon sa iro ni mong batasan, kinamutahan sa kag batasan. Mura ka og hingsalikway ni Kristo. Ikaduha, mamahimo po nato nga isalikway si Kristo diha sa atong binuhatan. Sa mga panahon nga sukwahi sa iyang gisugo ang atong binuhatan, sa panahon nga magbuhat kita sa dili angayan nga buhaton isip usa ka Katoliko, isip usa ka Kristiyano, then dili pod nato maangkon si Kristo diha sa atong kinabuhi. Mo nang moabot na sa punto nga bakikaw ang atong kinabuhi. Daghang maingon ana kauban og religious organization diha sa simbahan. Kauban ko ginig meeting pero inig pag-abot sa ila ga ijahay kaon. Kay di magsaog digamo, kay di po maghinatagay bugas. Pero pag-abot simbahan nga ipon og meeting, dili mo takdo ang ato nga pag-angkon nga Kristiyano ta. So gawi or batasan, binuhatan, ikaduha ug ikatulo sa atong mga practices. Daghan man mga Katoliko nga kusog magtinaw, pero wa kailag unsay patron sa ilang lungsod. Mas nakaila pag sa ilang suki ug bisita nga mamistahay. Kisa kanunay dadag tanduhay, kisa dadag inasin kay baslunon aho. Kusog mo tinaw, kusog mo ihaw, pero pangutanag say patron sa inyong lungsod sa balilihan. Bao birhen man to, kanang birhen nga naibitay-bitay. Maingon ana, no dili ta mo takdo. Gipahinumduman kita nga og tinuod kang Katoliko, tinuod ang Kristiyano, ang kuna og buhata tanan, ang mga butang nga makapaangko nato nga kita iya ni Kristo. Amen.